Handumanan so sa kaawit. Watch all the steeplechase starting to chime. Mayong adlaw sa tanang tigpaminaw karon ining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga may maghatagog kinabuhi ining akong sugilanon. Tagualan ko sa pangan nga Dave. Apan sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay, ang akong kaagi palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. I will always wait for you. Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon magkaning usa ka lalaki nga taga Zamboanga City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Dave. Gisugot ako nimo? O, laki. Tinod! Di ka tuhuan? Mura di ko makatuugod. Musa nakatuigan ng uyab ko nimo pero nagtubayag ko nga ako chance. Lipayag na ako ron Mura ko'y kabutangan sa akong kalipay. Ay, naku, Dave. Dugay naman tang uyab good. Ha? Hindi, kang bagay ko nimo gisugot. Officially, pero halos kada adlaw ta nag-uban. Makakupot o makaakbay ka dako. Kana-kani ang nagtuo nga uyab na ta. Ikaw na lang ang mahibaw. Karon hibaw na ko. Nahibaw na kong may feelings kasab na ko. Pero mas maayo man gud nga madungog nimo gisugot na ko nimo kaysa mag-assume ra ko nga kita na. I love you, Lali. Kasayo ka nimo. Ay, mapay magbatan ako eh. Nahibaw ko eh. O nga, giyatan tikag tinuwa. Aron makahigop kag sayo. Kasweet sa akong uyab, uy.
Wa pagkani ko kapanghilambos. Gisugat naman ko taon. Dali na yun. Doon ang kaon. Basta may gam si mama ini ha. Ug dili na magluto ka na buntag kay naaka nga maghatod. Okay ra sab. Dinin lang ko puyo ba? Lami man ko manluto. Nya kugihan pag ikos bahay. Dinin lang ko. Ano ka? Siniswerte? Mangipon ka na ako? Na, kahait. Trabasundang ni Papa. Butang eh. Undangin sana, oy. Ino sa excuse ni mo, oh. Kay gisingot na kag maayo. Thank you. Singutan ni mo, eh. Pipi, talikod, pi. Ay, murag di kang nangagad. Namugag kahoy. Usabay sunod ini. Magsag-ob ka? Papugi points ni mama nimo. Aron ba di kabalibad inig pamain ako ba? Unsa? Dugay na nang sold out si mamag papa ni mo, oy. Ayaw na pagpapapil. Tanaw ra ko. May matso na ko sige bugha. Mahimo ra tiga alsahog ko sa kakamot. Hambog. Suway ba? Ayaw na. Ah, Mahigamya ko. Samot ko kawili ni mo. O ka na, mahinoon. Aron di na ka mangitaglain. Kiss ko, be. Ew! Simot ko ayo. Sino? Pero, humot man gihapon, oy. Sige na lang, oy. Ayay. Oh, wow, kalami. Usa pa? Ay, Kaon ka na. Hi! Di ka. Ganun na akong balik-balik sa inyo. Wa sa mahibaw si mama ni mo nga asa kami lakaw. Wa mo lagi ka pahibaw. Sorry ka ayo. Dinalian man good. Gapahagod ni mo. Tempera good. Siya may mong kasugat lain. Hala, gwapa ko always, no? Og para imo ra ning akong kaanyag, busa ayaw ka balaka. Promise? Promise. Ay. Tabang. Uy. Tabang. Ngano ka, uy? Ano ka? Lawom kayo imong panghupaw. Makalumos. Agay, aray ka kasugat to. Labad imong o. Init man kay kaganina good. Hiloto na to imong ubi. Thank you. Ay. Agoy, nanasab. Time para good. Doon kay problema? Masa man na? Dave. Hmm? Dave, mulargan ako. Silar ka? Asa man? Sa laing nasod. Ha? Mularga ka? Wa man lagi ka makasigot ini nako. Wa man lagi ko na pahibaw mahitungod ini. Sorry. Dugan din akong gi-process. Bisan sa wa pa ta kasuta. Uli ako. Biyaan lang ko nimo. Duha ka tuig, Dave. Ug kung makapaabot ka na ako, magpakasalta ini balik na ako. Lalin. Mau ba, Noy? Sige, Noy, salamat. Kung manawag og balik si Lalin, akong sultihan nga nagpaabot ka sa iyang tawag dong, okay? Salamat, Noy. Balik lang niya ako. Sige dong. Taod-taod na nga, wala may magkasulti. Gimingaw na kay ko niya. Dave, kaon na. O niya na, ma. Wa pa ko gutom, ma. May hugo ka na, oh. Di ka man gud mo kaon og tarong. Ingon siya. Duwara siya katuig dito sa laing nasod. Pero, duwa katuig kong 7 ka buwan naman. Ug 2 ka semana. Sukad sa iyang pagikan, ma. Dong, Dave. Ayun na lang tingali paglaom. Uy, Misaad siya na ako ngayon kong balikon, ma. 1994 sa Oktubre. 1997 na ron. Sa Mayo. Hapit na siya buto katuig dito. Ug wala ko'y balita niya. di na tingali siya gusto nga imo pang mabalitaan.
Kaya nga nung man siya mag-communicate nimo. Bisan pang musa na lang pinaagi sa iyang ginikanan. Pusa kalimti na lang sila, Lynn, Dave. Ma. Dave, Ma? nakabalik ka? Muuli man kuno sila, Lynn. Ha? Tinuod ka, ma? Atuon ako sa ila, ma. Maalis ako, ha? Upat ka tuig. Diyos ko, salamat in taon. Muli na gid siya. Teka, ate. Muli ko ni si ate nimo. Kano sa man? O kuya, pero di man siya muuli din Sa Manila raman siya kutob. Mabitaw milarga silang mama ug papa ganina. Ha? Tingalig mo sugat ra sila ni ate nimo sa Manila? Di uy, dito naman mapundo si ate sa Manila. Parehas sa una ba pag uli niya? Ha? Nauli siya sa una? Ug dito siya sa Manila? Nga naman. Wala gi ko mahibaw. Pre. Uy, pre. Dugaya na itong magkita, uy. Kung ako ko'y kailang nga mo baligya siyang sakyanan, o imong paliton, di ta magkita ba? Kamusta naman ka? Pila ni anak ni mo? Wa pa lagi, pre. Hinaya ni mo, uy. Tulo naman akong anak. Graduate na sa college ang akong kamagwangan, ug high school ang akong kamanghuran. Wa jud ka magminyo? Wala lagi, pre. Way swerte. Sige makagpaabot atong imong uyab sa una, good. Nga atong silingan sila Lynn. Wa man to'y klaro. Hagbay ra kahatong naminyo. Pamampu ko makabalita nga namin nyo, pre. May klaro nimo pre, Sika pa dato, yung way mo sunod. Dato ba, we? Pila naman nga akong bayan sil. Kuan bitaw pre, kini sakyanan nga akong gidil nimo ron sa ginikanan ni Lalin. Ilang ibaligya kay nasakit niyang asawa ug nagkalisod na sila. Ha? Di ba nga silingan mo sa una? Unya na malin sila. Nakatukod og dako-dako nga bahay kay gipatukuran ni Lalin. Unya, kay dugay naman kunong magpadasi Lalin nila. Wa na sad sila balita. Pila na kunong katuig. Mao ba? Gianam-anam nila pamaligya ilang mga butang kay ano man sila trabaho. Ano pa trabaho sinoy anyano. Dugay na mga retired. Unya, pila ra pensyon. Pagkasakit-sakit sa mga tiguang. Nya, wala ing gisaligan. Mga butang mao gianam-anam magpamaligya. 2010 pa kuno sila nagkasulti sa telepono. Mao ba? Unsa ba kanya tabo din niya? Hinaot lang unta pre nga luwas lang si Lalin. Hinaot pa unta. Pero ikaw pangita naglain pre oy. 43 anyos na ka. Panahon na nga maghimo kag pamilya aron may makaubang kasi mong pagkatiguang. Panahon lang og kahigayon na nalay agdon pre. Kung buton man gani nga maminyo ko aw pasalamat gid ko sa Ginoo. Pero kung di mao sa tingali ni akong swerte. Ang ginusara sa kinabuhi. Watch how the steeplechase starting to chime. Gikasulti nako ang ginikanan ni Lalin niadtong higayuna. Ug akong nahibaw-an nga dugay na diay nag-TNT si Lalin sa UAE. Ug wa na sila balita niini. Bisan pa man sa natabo sa mga relasyon, gipanghinaot nako nga naa lang unta siya sa luwas nga sitwasyon. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat RMN.